Ang Ginoo maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Herodes nga mao'y nagmando sa Galilea nakadungog mahitungod sa tanang nahitabo ug nalibog siya pag-ayo kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias. Samtang ang uban miingon pagyud nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, gipapunggutan ko na si Juan. Kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mangbutang ang akong hidunggan mahitungod kaniya. O midugang ang iyang tinguha sa pagpakikita kang Jesus. Maigsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod, sa ako na ginaingon kaganina, good morning din, no? Ato ang mga paisano, mga gitawag na ito viewers ang ato nagsunod sa ato ang Facebook. Good morning, usab kaninyo din wherever you are, no? Good morning usab diri sa mo sa Yungon. Medyo bugnaw po diri gamay, no? Sometimes mulan say po dinit, but usually the afternoon init yung kayo pero mabuntag usahay mo ulan. So good morning kanaton tanan katong ato ang mga nausab sa Facebook nagsunod, no, nagsunod usab ni ato ang programa, tuwag na itong sa programa. So today we are celebrating the feast of San Lorenzo Ruiz. Ang ngayon lang sa ulogon gini nato mga Pilipino, kay Pilipino ba yan eh? We were so happy when he was canonized, no, as a saint. So it is always, you know, our kining gitawag na to devotion nga ato kung siyang pasidunggan kay Pilipino ba yan? Kay may puruhan ba yan nga kita ba mga Pilipino dili ta mo patronize og atua. Bantay mo na to, basta atua di taganahan ang atong ganahan kanang yung mga imported, no, kanang mga sa sanina, no, hambugiro kay ta basta imported atong sanina gikan is Africa ni ako ang t-shirt. Made in USA ni, made in Japan and Korea na. Sa ato pa mura og para nato ang kaugalingong produkto minus, which is true. Kuan gyud kanang mas lig-on gitong sa gawas. Pero still, ato gyapong i-patronize ang atong kaugalingon. Sama ni San Lorenzo. No, nga, Pilipino rin siya. Gani, daghang ganing Lorenzo Ruiz din eh. Sa Manila, daghang na siya parente din eh. Pareho sa apelyido. No, mga Ruiz. Pero, kung Ruiz ka, you should be proud. Nga naa kay Santos nga parehos ni mong apelyido. Ruiz, you should be proud. Kung ako, o Ruiz pa ko, akong apelyido sa ulugon biya ginako ni fiesta ni San Lorenzo. Mahimo maghimuon pag nako siyang patron kay parehos kay may apelyido, something like that. So kinsa man dai kini si San Lorenzo? Si San Lorenzo Ruiz, Pilipino ni siya, nagtrabaho sa kining Dominican Church dito sa Amil, Manila. O niya, doon naman lagi nagpuyo man ni siya sa Tondo, taga Tondo man ni siya, nakabalo man tag unsa ng Tondo, no? Gubot man na kayo. During his time, doon ay gipatay dito sa Tondo. Natimingan nga maupo ipag-agi ni San Lorenzo. So siya maoy nagikan pa siya naglakaw siya gikan sa simbahan. Siya napasanginlan kay namay nagbuyod nga patay din sa Daplin. So siya gipasanginlan. Mao nga to nga aron dili siya mapriso, gidala siya sa usa ka misyon dito sa Nagasaki. Kay timing man to nga dunay mission sa Nagasaki kay ang Japan mas dili pa kayo dari sa Pilipinas ba naa na may Katoliko sa Japan sa Nagasaki pero kinahanglan pa yung misyonan. Nya ang pinakaduol
nga lugar nga daghang Katoliko ang Pilipinas, silingan na pala nato kay Japan. So, kung mag-eroplano ka, gikan ka diri sa Manila paingon sa Japan, kuan na ka oras, upat na ka oras sa eroplano. So duol-duol ra gyud. Duol-duol ra gyud. So dangadto sila si San Lorenzo dito. Gidala siya actually katong iya iskapo ra dili sa mapriso kasi may napasanginlan. So na, that is the first point. Nga dito sa dihang dito na si San Lorenzo sa Manila, sa Nagasaki, Japan. Nataymingan nga dunay ang pamaagi dito feudal na bang mga hari usara ka pamilya ning gadumala sa lugar ba. Unya nadudahan sila ang mga misyonero nga mga si kuan ra Pilipino ato sa grupo nila 14 sila kabuok. Si San Lorenzo ray mga Pilipino ato na mga katsila kalagmitan katsila. So ang nahitabo gidudahan sila nga mura ba og ilang giawhag ang mga tao nga morebildi batok sa kining gitawag na hari sa mga lugar, feudal lord. So na nga gi-persecute sila. Doon man gidakop sila mga misyonero dito. Pero naka-evangelize gid sila. And then ipadakop sila o niya giingnan sila nga kung dili mo ninyo, kung inyong isalikway ang inyong pagtuo, no? Inyong isalikway ang inyong pagtuo, dili ra mo patyon. Pero nito bang si kining San Lorenzo, no? Nga proud ko sa akong pagtuong Kristyanismo o Katoliko. No, garbo kayo nako nga nahimo kong Kristiyanos. Og bisan pa og tagaan ko og 1,000 ka kinabuhi. Ang tanan akong ihalad alang niini. Even if I will be given 1,000 lives, I am very happy to offer all of this to the Lord. So muna, inaana si San Lorenzo. And they were, kanang gipatay sila. Ya grabe pag yun nga mga kamatayon, dili ba katong dungkabon ka, dili. Hinay-hinay ka nga patyon. Usa sa mga paagi, mao kini bitayon imong ulo, bitayon imong tiil. Unya, isulod ang imong ulo sa bangag nga puno og lamigas. Gibitay imong ulo niya sulod sa bangag nga gibutangan og mga lamigas, tangko kayo. So unsa may expected, mukuyamang sa imong nawong ning mga lamigas. Pamaako na imong nawong pagod nimo ingon ni anak ka. Para ra gyud sila nga mobiya sa ilahang pagtuo. Pero wala gyud. Dayong gitangtang na pud sila gikan sa ilahang gibitayan, gibutangan og tubo ilahang baba. Dayong gibutangan og imbudo, dayong gibubuan og tubig. Munay gitawag sa in English og water cure. Liman kang imbuduhan imong baba ang tubigan. Butang ag tubig sa kalaton magkabunga ka. But in spite of all those, wala gyud kini si San Lorenzo nibiya sa iyang pagtuo. Niingon pagani siya nga bisan pag inyo kong patyon, di gyud ko mobiya sa akong pagtuo. Ingon niya. So munay nahitabo. So human adto na dig-apan ang ilahang kinabuhi sa mga lain nga mga Pilipino, alam tayo huna-huna. Katong mga lain nga nationalities na dig-apan ang ilahang martyrdom dito sa Japan o na gipaningkamutan na dayon nila ni Cardinal Sin nga masantos madeklara nga santos si San Lorenzo, ang una nga Pilipino nga nahimong santos. Sa muna nga ako nang ginaingon, ang ngayon lang nga ato gid siyang pasidunggan. Ang ngayon lang. Pistahan gid ba? Pistahan gid nato. Sa muna. So unsa may mga pagtulunan nga ato ang makuha. First is kining kabahin sa iya ang nahitabo niya iskapo ra man tong iyaha. No, pero plano gyud ay gihapon sa Ginoo to. Ngano man kay didto man niya napakita sa Japan ang iyang dakong pagtuo. No? Dito siya na awarded
martyrdom. Kaya kining martyrdom award man na. Kaya bitang kamatayon alang sa Ginoo, usa ka na kapasidungog ingon niya na. So dito niya na sinati natagaan siya og pasidungog isip usa ka santos dito sa Japan. Ingon niya na. Unya makalibog mo na primero ngano man ana nga wala tuyua no unya na santos gid siya. Ingon niya na. And then of course the third point is kining gitawag nato usa gyud sa mga butang di ay nga natong buhaton isip Kristiyanos mao nga mugawas gyud kita sa atong comfort zone. Ingon niya. So katong pamalandungan sa atong kinabuhi ingon usab ni ana no ang nahitabo sa uban. Dunay uban nga wala ra nahitabo kay sa ako na ginaingon wala man tawga. Nahitabo sa uban nga by accident nahalad nila ang ilang kaugalingon. Na kuan ba? Gitagaan sila o gitawag nato og kahigayunan nga ilang mahalad ang ilang kaugalingon. Ngano man ning uban nga wala man namalibad. Kaya ngano man mahadlok man nga mugawas sa ilahang comfort zone. Usa man nang gitawag ana kana bitaw bang dili gusto bitaw mahasol. No, dili ba gustong mahago, dili gustong mahasol, dili gustong kanang bitaw dunay mga kakulian sa kinabuhi. Muna ang uban dili manimba kay hasol man kay matag sayo na Domingo tulong dili manimba ng uban kay maligya ras dito tampokon kay kuan man lagi kinabuhi man lagi. Pero dili na maitawag nato nga mura ba og ang ato ang kanang kinabuhi mura ba og gusto ra gid ta og kana bitaw gitawag nato sa in English o kung naara kita sa comfort zone kana bitaw hamugaway nga kahimtang. Doon ay uban nga manimba of course no ingon nga mugawas gyud pero alang kanila doon naman lagi na yung mga gitawag nato og problema ng uban. Ang uban na nimba kay madaoton ganyan ana o baka nanimba kay nagpamisa lang sa ilahan sa mga kalag sa ilahan mga nangamatay something like that o baka nanimba kay naay problema ana pero doon lagi uban nga nanimba tungod kay gusto nilang ihalad ang ilahang kaugalingon ngadto sa Dios. Munay getting out of the comfort. Bahala ng kapoy. Bahala na kay usahay manggod kitang mga tao dili gyud mawala nato ning personal interest. Maniguro po tag ato ba? No, maniguro po tag ato. Dili gyud mawala. So kung imong tan-awon nga murag wala gyud koy mahimo. Kining ilang ipabuhat na ko murag wala gyud koy mahimo ini. May puruhan yung dili ka na musugot. No? Parehas ko na ng purpose. Anang purpose, gihatag na dili para nga ipalit og cellphone. Ano? Gihatag na aron dili i-down og motor. Gihatag na para sa mga inyong estudyante. No, aron ba nga ang inyong estudyante inyog yung matagaan o kay mga pobre ba yan? Mga pobre ba? Nga inyong dili mahimong rason ang kapobrehon nga dili na makaeskwela ang inyong mga estudyante. Kaya mo manay kalagmitan. Wala makaeskwela tungod sa kakabos. So, aron masulbad na no, gihatag kining purpose. Pero ang gihimo sa uban o sa may gihimo sa uban, gipamalit hinuon og cellphone. Gipang down hino ni bis purpose pamalit og cellphone sunod pamalit og pag down og motor sunod pamalit og soda sunod pambayad sa Noriko purpose gihapon pero dili na maong purpose ta because naaman na pud dapit din ang kuan ka kining gitawag nato nga mahamugaway ka. Pero eksakto gud ana
imo ganang tigumon di na nimo nahilabtan aron ang imong estudyante panahon nga dunay pangayoon may mahatag ka aron dili mahimo ang kapobrehon nga hinungdan nga dili makaeskwela ang imong estudyante. Klaro ba? Pag-abot sa college, gutom na high school, pag-abot sa college, may magamit ka. So ito, pagkinahanglan yun nga sa Kristyanismo, ingon ni anak po, nga bahala nagmaglisod ka, kamao kang mo sakripisyo para sa kaayuhan sa imuhang gustong halara ni anak. Siyang pareho ni Kristo, pareho si San Lorenzo, no, nga wala gid siya ni biya sa iyahang pagtuo. Bisan pa kung giunsa na siyang pasakit, wa gid siya mo biya. Si Kristo, bisan sa kalisod nga iyang nagpasan siya sa krus, ginansang siya sa krus, wala gid siya. Ingon ni ana. So ingon ni ana ang Kristyanismo. That is Christianity. Mo kana ang gipasunod kanato ni Kristo. Lisod gina siya kay tawhanon ra man gyud ta. May puruhan man gyud nga mo patigbabaw na atong pagkatawhanon. Maniguro gid ato ba? Siguro gid ta. Siguruhon gid niyo ato ba? Siguruhon ta ni kay delikado kay ni. Which is wrong. If you wanted to follow Christ, mo nagiingon ni Kristo, kalimti sa nang imong kaugalingon. Kalimti sana. Pero ayon kabalaka, kay ako rin mahibalo nimo. Wala niyang gisulti. Seek ye first the kingdom of God, and everything will be given up to you. So muna po pasabot nga, siguruha lang una ng uban, kay ako rin mahibalo nimo. Muna siya pinulungan na ang eksakto. Pangalagan lang usa din ha, bahalag wala kay sweldo, kay ako rin mahibalo nimo. Muna siya ingunan, muna Christianity. Nga nangalagad na yun ka, pero nisalig ka ang Ginoo, dili po kapasagdan. Ingon niya nga pagkasulti. No, tabangi lang usa na siya, ihatag lang usa ng imo. Kaya ako rin mahibalo niya nimo. Ingon niya na. Muna siya Christianity. Muna siya. Muna nga, dili kita baka mahibulong ining uban nga, dili manimba, dahil barang habal-habal, dili manimba para sa uban may ingon ka. Usa man ko na simba-simba gud. Yun na niya. Ano mo simba magutagod? Gakapoy-kapoy na malamang yun sa atong kinabuhi na. Sayop na huna-huna nga naman, kanang imong paghimo ni ana, mao ka na ang paagi nga imong gisalikway, no? Ang kahigayunan nga mamahimo kang usa sa mga sumusunod sa gingharian sa langit. No? Mura bag na gibali, mura bag imong gipalayo ang imong kaugalingon sa Dios. Ikaduha, sayop gyud ang ingon ni ana nga usa mong gimakuha nato din na. Dako kay kag makuha kung musimba ka. Nganuman, tungod kay diha sa pagsimba, makita sa Ginoo kung angayan ka ba nga tagaan og mga grasya pinaagi sa panalangin sa maayong panguna-una. Kung nakasabot ka ni ana, muhimo ka, musimba gyud ka, magsakripisyo gyud ka. Pero ubos ra kayo ang imong huna-huna, no? Ubos ra kayo ang imong huna-huna, dili na maabot sa imong utok. Nganuman, tungod kay ang imong nakita, maura man gyud po imong tinguhaon. Katong wala nimo nakita nga mas labaw pa sa wala nimo nakita, dili rato nimo tagaan og bili. Sama ni San Lorenzo, nakita niya ang gingharian sa langit. So bahala nagmamatay ko. Total nakabaluman ko nga ikamatay na ko nga akong kalag, makasulod sa gingharian sa langit. Muna iyang nakita, pero wala na makita sa uban. Wala na makita sa uban nga dili manimba. Wala na makita sa uban nga og tawgon og simbahan mangutana og honoraryo. Ingon nga, wala mo trabaho tang simbahan na. Pila po yung honoraryo. Kaya ilang nakita, kanang naaragin din na. Walang nakakita, usay to sunahan ba. Doon ako yung paryente nga namatay. Pagkamatay gid niya, kaya na yung patay ta,
Nagpaminaw ra da ita anak. Nagpaminaw ra ta. Namatay naman gid siya. Pero nakadungog na siya. Ang problema lang di na siya katingog, dili na siya kasulti. Pero nakadungog ra siya ang mga anak nga nanyahabaw na kay patay na gud siya. Pero nakadungog ra siya, actually patay na gud siya. Pero makadungog ra siya, naglakaw siya paingon sa anang kahayag ba. Ang iyahang kalag na to, naglakaw. Pero nakadungog siya deres yang huna-huna nga naa ginang hila. Pag-abot sa pultahan, dakong pultahan, bulawan nga pultahan, sidlak ba sidlak. Di pa balik siya, nakadungog siya tingog. Wala pa niabot ang imong panahon. Ug di pa balik siya. Nakamata siya na. Mura siya naunawan na palong nakamata na siya. Dito gitabang sa mga doktor. Pero ingon gyud niya na dunay kahayag nga ato unyang pagasundon igkamatay nato. Ingon niya na, no? So sa atong pagpadayon ni Santos kami sa malandong gitagmay niya na kay usahay di ra bata kahuna-huna gyud. Di kita kahuna-huna. Usahay ang ato ra yung kinaiyang di mao mo patigbabaw. Ang ato mga tinguha ining kalibutan na maura gyud ato ang sundon. Sometimes dili maayo ngayon niya. Kinahanglan nga doon ang kabay ora po ug sa pinulungan pa na namo. Na po kay pangginoo ba? Pangginoo bisan gamay na lang. At least naa gyud kaniana. Aron pag-abot sa panahon magamit ang gyapon na nimo. No, parehos ba na og nakakita kag dagom ba? Nakakita kag dagom. Dagom. Usaon man nato ni dagom. O di yan ang yung gamay kayo ha. Iyan ang gibutang skilid. Gitugsok niya sa kalendaryo. Wala nang ito'y kapuslanan sa manggod. Pagkasunod adlaw, nasalugsog siya. Pagkasalugsog niya, saan mo pagkuha itong salugsog nga gamay kayo? Kinahanglan ka og dagom. O di ara. Kuha ara na ako. Kung wala pa na ako ni tagui, wala unta ako'y magamit ron. Kung pagkakita niya itong dagom og wasa-wasa ra to niya, wala. Maupo na sa pulong sa Dios. Pagkadungog ni mo ana, mura na nagwala. Tagui ra na sa imong kasing-kasing. Kaya pag-abot sa panahon, magamit ra ginani mo. Klaro? Ayong ibaliwala ang pulong sa Dios. Kaya mura na siya tamtax, mura nagdagom, mura nagpuspuro. Tanan nga kanang gamay lang kaayo, pero magamit ra na nimo. Sama itong dagom. Kung wala pa ito niya tagui, may magamit ba siya? Wala. Pero pagka tunok niya sa lugsog, sige. Ana dahin siya sa dagom. Kuha. Ana. Solban ng problema. Balik na po niya sok-sok. Ingon niya na. Kung makadungog ka sa pulong sa Diyos, tagui na. Asa ni mo tagui? Sa imong kasing-kasing. Muabot ang panahon nga imo ra gyud gihapon ang magamit. Manindong paligog.